Isa-isa ngano nga ang masalaypon nga Hakob gidawat sa Dios apan si Esaw gisalikway. Gidawat si Hakob, bisan pa nga adunay mga pagpanglimbong tungod kay si Hakob nagsalig og misunod sa plano sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Gidawat si Hakob sa Dios tungod kay mitubag siya sa pagtawag sa Dios. Siya nagpakita og paghinulsol, iyang gitugyan iyang kinabuhi ug nagsunod sa kabubot-on sa Dios. Gidawat siya tungod he responded to the divine call. Si Esau, bisan adunay kahibalo sa mga panudlo sa Dios, wala niya gihatagan og value iyang birthright. No, he impulsively traded his birthright for a simple lang nga pagkaon. Wala niya nakita ang pagka-importante niini, showing he didn't care about spiritual things. No, usapod na nga rason. Wala sab siya nagpakita og paghinulsol o kagusto nga mag-usab sa iyang kinabuhi alang sa mga katuyoan sa Diyos. Nga decision sa Diyos regarding Jacob and Esau was based on their individual responses to his calling and their attitudes toward spiritual matters. It was not arbitrary, but reflected of their choices and characters. So, na each, sa to matag usa ka nato, each person adunay responsibilidad to respond God's call and live in accordance with His revealed will.